Mga idol, papunta kami ng Rich Guys. Oh, nahulog ang kalo ni Parang Joe. Nahulog yung kalo. Nahulog yung kalo. Sige pa, magkalo-kalo kon. Ha? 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 May kalo, ira kalo, nahulog. Sa mong kalo. Eh, Parang Joe, nahulog. Ngano man ni kalo agaw ni gud unsa man sige. Sama, sama mo. Ibili ni mo yung kalo. Sige, sige, sige. Sige, sampai sama po. Yap. Nara si Parang Joe. Nara si Parang Joe. Ah, dili na kamot mo bukay na kambak. Uy. Nabili ni kalo. Ah. No. Nay pa yung payong gadagan? Nay payong gadagan? Sige kalo-kalo. Tagala na lang ko ng kalokon. Para di malata ng ubaw. Salamat kay ha. Hey, kuan niyo dai butang. Ato sa ko. Salamat bitaw adto. Asa ba ka? Ang mga ligo ta. Ligo to. Ligo ta. Ina, ayaw may biyaya. Mga idol. Ang kalo ni Parinjo na bilin. Oh, kayo gagap tao ka na panagaro ko dito pa. May mga tro ring reach kayo. Ah, kita kami. Oh, exhibition no? Oh, halo, Exhibition, no? Exhibition ito na ani. Kuno man kalo ron, labay to ba? Rider, rider mo nung tarare. Oo, oo, Oh, na na na. Kada-kada kino pa na dito na. Oh. Hoy. Di mo bisikleta ni motor. Na. Kuno pa kalo ron, labay gid ako sa buyan. Malapit tayo sa Rich Guy Idol. Kita, ay layo pa rin no. Unsa bitaw na ani? Kasangkat na yun yung ano. Gitag-gitag man. Nice bracket na gawin niya yung kuhan na gawin. Motor sa na yung motor. Convert na gawin niya sa ano, bike. Dagan lang kay tractor pre. Dagang truck pre. Dagko malay pre no. Hindi mo to truck pre. Unsa unsa dito? Unsa dito? Tricycle mo to. Tricycle to? Ah, Unsa bitaw na pre? Gaditar na ba? Gaditar na kita. Ah, ano po pre? Bahada na po. Bahada na po. Mao na ni pre. Ha? Mao na ni. Muna ni, di pula po man. Wala pa mi, ano? Mao na ni diri. Oh, bahada na po kayo no. Ting layuan ini. Oh, liko, liko kayo na pre. Hinahinay pre ha. Hinahinay, hinahinay pre. Liko kayo na pre. Ting layuan ni pre. Layo pa. So pare Ito sa ubos. Ito pa rin di ko sa pasok. Dagan eh. Ito pre. Ha? Ah, mo na siguro na ako. Ano ganito na ako. Ha? Rich kay. Mao na gina ba? Ano adyo di ayo? Paano na na-reach kay pre? Pula day na da sulod pre. Dili mo na pula. Ano na red man day? Ang buta nila kakahuyan mo ni. Rich kayo. Nakabutang nito red man lagi na. Rich kay. Ha? Dili na siguro to. Mao na ni parang jaw. Amo na siguro ni pre. Amo na siguro ni pre oh. Mao na ni. Mao na siguro ni. Wala mo swimming pool diya. Wala gani asa swimming pool di parang jaw. Wari mo na. Una may mga bato mo na gawas. Sabi ko wala na buti taw na pre ba. Wala may swimming pool pre. Parang jaw wala may swimming pool. Wala. Asa? Ngalan og bro. Ngalan. Pula lagi nila, pula nga sky. Unsa karon po ko kabalo nga ang sky pula ba? Blue man kay nang sky oh. Oh. Di ba nalapas man kay ganito diri. Diri akong giingon. Ay, binuang mo niya. Wala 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 ni pre. Wala wala kaon pre. Ah, wala eh. Wala pa swimming pool dre. Kung baka dito ro pati nang inita kung baka ba. Asa rin ito ko eh? Atanawa ng trabaho ninyo ba? Asa rin ito ko eh? Mamasilong kung baka inyo ang ginadala dre. Uli ta pre. Tara, dito ta pre ah. Uli tayo. Klaro ni trabaho ni. Uli tayo. Yala ka.